Apan sa entrapment operation sa Purok Malakas, Poblasyon Alabel, Sarangani Province, ang 7 kagituang scammer sa pagdumala sa CIDG Sarangani kaniadtong nakalabayng adlaw alas 5:50 sa hapon. Sumala sa otoridad, nadakpan ang grupo samtang nangolekta og kwarta gikan sa publiko nga walay permiso gikan sa Securities and Exchange Commission o CONSEC. Duha sa mga sospek silang Hanilin C. Sarte, Samlang North Cotabato ug Josephine Gocotano sa Kidapawan City na kumpirmar nga taga North Cotabato. Gituuhan nga ginumalaan ni Sarte ang gitawag nga Amara Scam og nagpahigayon sa Dinero Investment Scheme nga nagsaad og dali nga kita sulod sa napulo ka adlaw bisan na walay SEC registration o kung legal nga permiso. Gigamit nila ang social media og flyers aron makadani og mga investors. Nasakmit sa operasyon ang 30,000 ka pesos nga marked money, 28 ka buok nga 1,000 peso bill, isip budol money, transaction receipts, notebook sa listahan sa investor, dagang cellphone, flyers sa Kai Investment ug usa ka pula nga Mitsubishi Expander nga dunay plate number LAO 7509. Sa kasamtangan, kustodiya na sa CIDG Sarangani ang mga niskutan og atubangon ang kaso sa paglapas sa Section 28 sa RA 8799 o kon Securities Regulation Code og syndicated staffa. Gipahimangnuan sa mga otoridad ang ubang mga biktima sa grupo nga mo report sa CIDG Alabel. Balita hatod kanato sa Santhon Plus Coffee Mix. Nagkape ka na, ginatambalan ka pa. Alang sa nagkiusang Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Ivan Polonan, ex-FM News.